pinalangga o minahal kong matalumnon. Welcome to my channel, welcome to Matalo. Ako ron July 15, last day sa pagsira sa ato ang tourist spot ngadto sa Kanigaw. Bagong attraction sa atong Kanigaw mao ang mga pawikan nga adto na mo itlog. Kay sa bag-o pa lang mga kuan sa unang semana ba to, himpiso na ang kuan ang itlog sa pawikan nito. Siguro pohon na dugang kining atraksyon sa mga turista nga moadto sa Kanigaw. Okay guys, abangan ang kuan sanctuary sa pawikan diri sa lungsod sa Matalo mao ang Kanigaw Island pohon o makuan na ma-preserve na to ang pawikan nga naa sa tong lungsod. Okay guys, welcome to my channel, welcome to Matalo. Sa kadtong ganahan na maligo dito sa isla, open na kini alang sa turista sa tong sa tanang kuan mga turista nga ganahan mo adto sa Kanigaw nga magdala man tag health certificate, mga requirements pagkaligo ngadto sa Kanigaw. Good luck and kuan happy sa happy ngadto sa isla. Okay guys, welcome to my channel, welcome to Matalo. Meron na umapuhon July 16 man mao ang pag-open good sa atong tourist destination diri sa lungsod sa Matalo. Okay guys, welcome to my channel, welcome to Matalo. Mga pinabangan dito matalumnon ako makapot dugang pasabog sa Kanigaw Island na ang pawikan nga nag-itlog na pero pohon basig mo naghana na mas ang mga ligo nagto mas makakita na kung sa karaghan ang pawikan dali sa lungsod sa Matalo. Okay guys, good luck and happy Thursday to all Matalumnon and God bless to all.